nga mao kini ang gikasabutan sa duha ka magdidebate nga dinhi sila managtagbo aron ipakita nila ang ilang kahanas ug katakos kahanitik sa pagpanubag o pagpresentar niining tema nga ilang paghahisgutan luyo sa atong pagpaminaw. Ang proposition number 1, ang Jerusalem Church of God Seventh-day nga ang mupabarog din mao si Miss Genevieve Papiliero. Ang tema nagkanayon pamatudan sa Jerusalem Church of God nga ang Jerusalem Church of God Seventh-day Sanctified mao ang gitukod ni Kristo sumala sa Biblia o referensya. Ang proposition number 2 na ang mabanog niini mao si Mr. Paul San Pablo Aliba. Ang proposition number 2 mao kini pamatudan sa Roman Catholic Church CFD nga open o close parenthesis Jerusalem Roman Catholic Church mao ang gitukod ni Kristo sumala sa Biblia o mga referensya. Niini mao panaghisgot adunay mga admitted facts nga gikauyonan ubos sa among pag-witness ni Mr. George Balungay o kining inyong ubos nga alagad si Mr. Rolando Mijares Lagula. Number 1 nga admitted facts. Ang Jerusalem Church of God Seventh-day Sanctified or Church of God mao nga ang nagtima o ang Jerusalem Church of God Seventh-day Sanctified na rehistro sa Security and Exchange Commission with Security and Exchange Commission registration number 000101534. Mao kini ang ania karon. Kining admitted facts ilang gipanaguyunan gumikan kay dili kita makalikay nga daghan karon ang Church of God. Aron klaro kung kinsa kayo ang kontra niini. So ang kontra niini mao kining Jerusalem Church of God Seventh-day Sanctified nga adunay Security and Exchange Commission registration number. Ug ang proposition nga ipabatulan sa Roman Catholic Church aduna sa admitted facts number 2 nga ang Roman Catholic Church ang One Holy Catholic Apostolic o Roman Church maura ni na simbahan ang ania dinhi karon sa kadaghan nga mga Katoliko nga mga nanindog nga mga simbahan kay naa may Katolikong Pilipinista pero ang kaatbang sa Jerusalem Church of God Seventh-day Sanctified mao gayud ang One Holy Catholic and Apostolic Roman Church or Catholic Church or kining gitawag og Roman Catholic Church. Mao na kini ang duha ka pundok nga diha karon apan ang atong mga audience bisag kinsa kada dinhi karon kung moabot man ang takna nga daghan ang wani babae lalaki ulitaw dalaga batang tigulang tambok ug diwang way ngipon og naibakang basta kay diha sila karong hapon bahala kung sa ang ilang pundok basta atong i-clarify according to the admitted facts nga kanila bang duha ka pundok ang maglantugi diinig hapunan. Ano na mga rules diinig? Ang mga ruling sa duha ka magdidebate ang intro niini 2 minutes tag duha ka minuto ang ilang introduction before sa ilang presentation sa ilang
proposition. Ang ilang pagpabarok, ang oras gagigahin sa atong timekeeper, 15 minutos matag barok, o paghumanog pa barok, adunay mo follow nga 10 minutos nga cross-examination sa usa ka grupo. Unya pagkahuman niining cross-examination, aduna usay pagpabarok nga 15 minutos sa Roman Catholic Church. Ang una nagpabarok niini mao ang Jerusalem Church of God 70 Sanctified, ug ang ikaduhang magpabarok niini mao ang Roman Catholic Church. Ug pagkahuman sa 15 minutos kay pagpabarog, ang gitawag og Jerusalem Church of God 70 Sanctified mo close examine na usab sa Roman Catholic Church sa gidugayon nga 10 minutos. Pagkahuman niining duha ka barok, musunod dayon ang rebuttal speech gikan sa Jerusalem Church of God. Unya pagkahuman sa rebuttal mo close examination na usab ang Roman Catholic Church. Unya pagkahuman niini ang Roman Catholic Church mao na sab ang rebuttal speech. Apat pagkahuman niini rebuttal speech mo close examination na usab og 10 minutos ang Jerusalem Church of God 70 Sanctified. Pagkahuman niini aduna na sila gitawag og summary. Sa summary, wala na'y mga pakutan. Ang una nga magpadayag sa summary, mao ang Jerusalem Church of God 70 Sanctified o ang sunod mao ang Roman Catholic Church. So, mao kini ang mga kalagdaan kung sa akin ang gikaingon sa unahan adto sa mga audience. Aminaw lamang kita, siguro pwede tang mupalakpak pero bawal ang mo singgit. Kung naatay mga palakpak lang, pagdaw hilom, bawal ang tingog siguro para magbalinaw kining covered court dinhi sa barangay Alegria. So sa presentation, sumala sa ilang kasabutan duha, walay objection. Sa diya mo presentar ang first speaker, una nagparo, ang Jerusalem Church of God 70 Sanctified, pahala ka asa siya paingon, ug asa siya mulanding o butik off, basta kay walay objection. Ngadto sa moderator, magpadayon siya sa 15 minutos. Maura usab ang sa Roman Catholic Church. Pahala ka asa siya butik off o mulanding. Basta kay guided sila ni nimang tema. Apan, pag-abot sa question and answer, and cross-examination, so, dinhi na ang musulod kung na ay objection o counter-objection. O dinhi maghinaot kita nga mapabinawa nato, makahatag ka nato kining kadasig, o ang duha ka mga panggiitan nga magdidebate nga niya karon sa lamisa, makahatag unta kining husay kanato ug ang ato makasing-kasing una-una mauna ang muhukom pagkatapos diining maong panaglantugi. So karon atong ipresentar ang duha ka magdidebate sa Jerusalem Church of God 70 Sanctified. Atong patindugon si Ma'am Genevieve Papiliere. Ato siyang pagpaka. O gato sab sa Roman Catholic Church, hindi sa akong to, atong magdidebate, atong patindugon si Mr. Paul San Pablo Alima. O dili na kita maglangan. Nasayon ako malain na mong tinanawan sa MC kay nadugay ang iyang pag-istorya. Mauna nga tarungon ang atong tinanawan, malipayon ang dakita nga maminaw o ang atong timekeeper amo to ready na ba ni? Ready na di ay. Father John So ako kamong ihatag sa unang parok. Namin sa karon sa San Francisco. Ikan sa Jerusalem Church of God 70 Sanctified
Ano lang? nga sulod sa 15 minutos iyang ipabarog ang tema pamatud-an sa Jerusalem Church of God nga ang Jerusalem Church of God 70 sanctified mao ang gitukod ni Kristo sumala sa Biblia o referensya. Atong i-welcome si Miss Genevieve H. Papilier sa una niyang barog. Yun ang cellphone? Ang cellphone lang? Atong hagyoon ang atong timekeeper nga inigsugod di mo istorya kinahanglan nga imong gunita ng microphone kaya aron mo ingon ka nga magsugod ng istorya kaya aron mahibaw siya kung inig hapit na po mahuman ang iyang istorya na ay 3 minutes, 5 minutes remaining time aron makahatag siya og conclusion sa iyang pagpabarog sa tema. So akong ihatag ngadto sa unang magdidebate ang atong microphone para diining unang barog. Sige. So, ngayong hapon, alang tanatong tanan, mga residente din sa Alegria, San Francisco, Agusan del Sur. Ako si Genevieve Hiramis Papiliero sa Jerusalem Church of God Seventh Day. So, akong pagtawag mo sa ato ang barangay captain nga naghatag og permiso nato. Barangay Captain Blandina Rufila. Daghang kayong salamat ug sa tanan ng mga nagapanamkom karong hapuna. So, pagpasalamat kita no nga at last or nadayon gid ang atong in person. Na-use mo ko og online. Sa mga nga murag first time gid na ako okay man si Sir San Pablo kay ano naman kanang hanas na siya sa ato ang face to face. So mo to no nga ang Jerusalem Church of God no ano gid siya kanang jutay ra gid ni nang nakita ninyo karon. I can say that this is a battle between David and Goliath. I know that you are a big church. So, dili gid malalis bisan pa diha sa social media, no? Daghan gid kaayo nga kanang oppose or against sa moa. Pero si San Pablo Apostol nagaingon nga dili nato gayud kakaulaw ang pagwali sa maayong balita kay kini mo ang gahom sa Dios alang sa kalawasan sa tagsatag sa mga mutuo una sa tanan sa mga Hudiyo ug ngadto sa Bisyahanon. Meaning to say universal ang church nga gitukod ni Ginoong Hesus. Again, mao na ang akong proposition na pamatud-an kayod sa Jerusalem Church of God nga kami kayod ang tinukod ni Ginoong Hesus. Ang amo day tuod nga Philippine headquarter na sa Pagadian City Central Church. Na ang ako ang usa ka igsuon no nga si Brad Maximili Bantilan so siya ang naa sa ako karon. So salamat sa paghatag og interest. Ang amo ditong world headquarter walay kilain. Jerusalem, Israel. Thank you very much. Ako na ning pare. Pareho na ako na. Yung may babag. Automatic. Ano na, tingnan mo na. Okay, yun. Sige. Ikaw sila ako na. Okay na, sige. So, once again, ang Jerusalem Church of God nagdala sa mensahe sa third angel's message. Kung sa manang third angel's message, nag-auhag na sa mga katawhan nga mukwas sa usa ka iglesia kung babay nga gitawag og bigaon na naa sa Revelation 17 nga walay laing gid nato tumbok kun dili gayon ang gidala nga iglesia sa Roman Empire nga mao ang Roman Catholic Church. Dili na maghatag ang Ginoo og warning nga pagawason kung wala na sulod. The universe is already deceived. That's why it's an invitation. Kung dili mo matuo, basta kay nakapamahayag kami nga
mauna ang gikinahanglan sa atwa karon. Now is the time of salvation. Gitago mi sa taas na panahon tungod kay ang political power sa papacy grabe kaayo ka strong tungod kay suportado kini sa Roman Empire. So Lucas 8:17, nothing held in secret that shall not be manifested. Walay aso nga makumkum, mabutyag yun kini. So kung gitagong kami sa unang panahon, nan kami naara gihapon bisan pag gipamatay sa Roman Empire ang among mga kaisunan, pero wala sila ni give up. Mao nang from generation to generation naara gihapon ni. Gitubod kami ni Ginoong Hesus 30 AD. Nganong 30 AD sa Jerusalem, Israel, ato nang mapamatudanon niya. So pamatudan nato no mo ang atong topic. Any topic can be presented as what we agreed. So ang church gitawag na siya body of Christ. Gitawag po na siya bride of Christ. Gitawag siya people of God. It's a separation for God's purpose, distinct from the world to live holy lives. So, manano nga ang atong yung Hey, Russell, kanang shout out. purpose para mangyud sa kaluwasan. Individual ang kaluwasan. Naa sa matagusa ang desisyon kung asa gyud ka mo pili karong panahon na no sa mga universal deception nga atong nakita no. So mao niya akong gingon kagay na Revelation 18:4, gumula kamo, patawhan ko. Wala laing whole church, naglingkod sa daghang tubig. Unsa man ang tubig? Daghang tubig. Mao na ang katawhan, tinulungan, tinuod panasuran. That's a description of the Roman Catholic Church nga nag-ingon no nga gidala siya sa mananap nga mapintas. Nga naa siya nagdala kaniya nga kato, the fourth beast, nga naay pito ka mga ulo nga pulo ka sungay nga asulob sa scarlet and purple. Makita na to, no? Scarlet and purple. Mao man ay gisuot sa pari. Di na to ma-deny. And that's again the description of the whore or bigaon nga babayi. So now the question is, what is the identity of the body of or the true church? Before nato mailhan ang identity sa lawas, ato sang ilailahon ang identity or ilhanan sa head. Kaya di naman mabuo ang church kung walay head. Ang iyang ulo. Okay? So, sa ako ang presentation mo ni no, identity. Una, walay laing gisulti si Ginoong Hesus the 3 days and 3 nights. Isip yang ilhanan. Ikaduha, ang giingon din ha sa Juan 10:30 nga anang ako mga kumahan sa lamang kami. Si Jesus nagpay og tax. Jesus born and died at Jerusalem. Di na lang ko siya basahan pa na no kay mahudang tag time. Unang pamatuod, head of the true church. Wala siya laing gingon ha. Ang ilhanan sa katuod ng Kristo nagpabilin sa lubnganan tulo ka adlaw o tulo ka gabi. Karon, ang tulo ka adlaw o tulo ka gabi ba? Makita gikan sa Friday to Sunday dili. Duhara na kagabi ug isa ka adlaw. Dili nato makakana natong mga anak. Kabalo pa og pila kagabi ug pila ka adlaw isa ka adlaw. So mo ni siya. Maro kayo ang Roman Empire. Ilang gihimo midnight. Katumanan sa Daniel 7:25 nag-change nila ang panahon ug ang kasubuan. Whereas unta mao man ni sunset to sunset, una ang night and there was evening and there was morning the first day. So night and day, that's 12 hours, a total of biblical 24 hours. Sa ako nag-ingon, nga namang kawatan man dili unang ka adlaw sa gabi. Human iyahang gikuha na pud ang light. Dayon ikawat na pud dito sa lain na pong party sa gabi para matumbok ang 24 hours. Kana kay para iyahang makuha ang kinatibukan nga 3 days and 3 nights. Pinatunaw nato. Okay, mao yang ano ang 3 days and 3 nights sa namatay din ang Ginoo si Ginoong Hesus 3 p.m. Kuan kayo, sakto kayo. Night 1, 2, 3. Dili siya namatay. Dinha.
ang pagsugod og ihap, paminaw mo ha, pagsugod og ihap, dili diri, nagbitay pa siya sa cross, dili na ta magsugod, kanang gilubong na siya sa diha nga muhapit na ang yearly Sabbath. Hinumduman ako, duha ka adlaw nga ipapahulay, annual o weekly. Pagtunog diri, mauna ang unang gabi. Okay, kaya nagbantay pa siya sa cross. Hinumduman ako ang basihanan si Jonas dito sa tiyan sa dakong asda. Tulog na adlaw, tulog ka gabi So, mahita po na diligid ka masugod sa pagdilubong na. Hangtod nga moabot diri, nabanaw si Ginoong Hesus diri nga party. Okay, ang Mateo 28:21 ha nag-ingon. Sa tapos ang adlaw nga ipapahulay sa pagbanagbanag sa nahon ng adlaw sa semana. Unsay event? Dili pagkabanhaw nga exact or actual. Kung dili pagbisita ay pag-akto na sa mga babay, wala naman dito si Ginoong Hesus. Meaning to say, si Jesus Christ na resurrect sometimes previous. Take note, ang pagkabanhaw kalitra na sa usa ka pagpamilok, di ba? Ono Tesalonica 4:16, kagit lang, ana. So kana siya nga actual, diha siya nahitabo, dinhi nga part sa diha nga mupuli na ang aning night. So meaning, katong pag-appear sa first appearance o sa second appearance, dili na nahitabo. Kaning Juan 20:19 nga unang first evening of the first day of the week, dili na siya nahitabo. So anong bago pa man diri pagkabanhaw? Mali, deception. Tanawa ninyo ha, tanawa, klaruha, bukha ang mga mata. Kay gitago ang matuog nga Ginoong Hesus sa mga Hudiyo o sa mga Roman Empire. Mateo 28:13 hangtod sa 16 gipalit sa mga iskriba o mga Parisiyo ang mga Roman Empire aron ipakalat nila ang maling balita. Mo pitang nang giingon sa mga Sadducees, walay pagkabanhaw, manuman. Di man sila mutuo na panahon sa Ginoong Hesus. Kailangan gitago. Mauna ang mga Sadduceyo nahimo silang opposition ni Ginoong Hesus. Usara na ha, again, head si Ginoong Hesus, ilhanan sa matod na Kristo, inhanglan na itong tundaan. Okay, false Christ. Pwede matay, unang gabi, unang adlaw, ikaduhang gabi, duha na gabi yung isa ka adlaw. Huna-huna ana, nag-warning na si Ginoong Hesus, magbantay ta kay humanak ko kulakaw na ay manungha ng mga bakakong Kristo o mga bakakong mga manalagna na magtudlo, nga murapot silang tinuod. No, ang anghel baya no, magkinabuhigod siya, nakanabitang murapot og anghel. Sumuna siya natong bantayan. Okay? So, bisan pa ganun ay nanaon ni nato. Midnight to midnight, sobrang lagi hapon. Madli. So, bukha ang mga mata. Okay, next. Okay, kani siya mga, actually, dili, igo. May nanggingon sa wala nga, walay kabutangan ang tulong sa Ginoo. Bisan pag, maupo nang ang mga karoon nga, dili mahigo ang pila ka oras ang mga pagtindog. Ano ani? Okay? Preparation of ointment. Pero, ako pa ni siyang i-explain further, mahal akong time. Di maginimaman karon. Pero I hope na magbaton mo interest unsa gyud ang ilhanan sa mga tuod nga Kristo. So di na ako siya kuanon ha mga kanang supporting runner siya nga mga explanation. Next. Mao ni ang reason anang time po sabi kadali lang kayo. Okay, ikaduhang rason. Katong na ako sa Laudato Si. Kapag 3 days and 3 nights, di ba ingon man mo, nabanaw si Ginoong Hesus sa Domingo, which is mauna na ang reason, nga nung nag-Domingo na mo, o ka ng simba. Hinumduman na ito, gabi pa lang sa evening ha, nabanaw na siya. Okay, so kami karon, mauni ang Trinity, which is again a false doctrine. Nga naman, gi-reject or gi-excommunicate si Arius nga naman tungod kay nagwali siya nga ani Trinity kung eternal, ko equal o ko substantial. Complete ni ani nga mga verses din, alam ko na ako siya isa-isahon nga nung mali man siya ana ang tinuod
Okay, ani ha? Mateo 28:19. Ano siya? Si Ginoong Jesus, mauna siya ba nang isa ha? Father, Son, and Holy Spirit. Wala ilaing gitumbok diha sa Mateo 28:19 nga naman. Siya ba yung ato ang Tuhan? Siya ba yung angalan baya niya mo yung atong pabautismuhan? Sa ato pa nga, mauni siya, mauni si Lord Jesus Christ, iyahara ng pangalang tanan. Naapa siya amahan, kay dili man siya mahimong mediator sa tawo kung wala siya sa tunga. Mauna ninyo, magsipo magtawag-tawag ni Mary. Nga naman, wala man nagtungo. Nga kani siya, mauna ni Lord, Jesus nga naman, gihatag niya sa iyaha ang tanan nga gahom. Siya tanan ang mo judge sa tua. Okay? So, bilhin na nako siya kung ako na nabaghan kay mahulog akong time. So, kani siya, no? Tanawa, liiya, bukha ang mga mata. Next. Okay? Kani, set registration. I-appeal yun ni Mr. Aliman, no? Na admitting facts. Mga kaigsuonan. Wala pa din nag-submit si Ginoong Hesus sa Bildo. Nag-submit siya. Nga nag-require man. Niana siya. Ingat siya kang Pedro. Ang mga anak sa tao, dili ang paangay mo hatag sa kanang tax. Pero kay gi-require man, sige bayari sila. Mauna ang nahitabo namo. Nga nung nagpasig-register me, gi-require me sa pang-gobyerno. Isipod paghatag ng proteksyon namo. Nga naman, naagi permanently magdala o ka na ditong impostor. Dili lang kami ang Jerusalem Church of God. Mauna ang nahitabo sa unang panahon, dili lang ang Roman Catholic Church ang Christianity. Gitago ang Nazarene. Okay, tanaw na po ha? Okay. Kung matay pa na dyan po, daghan pa kayo. Matay man ako. Dili din siya mo ang akong giingon. Ako lang ihatag in advance. I-compare gani ninyo Nazarene o Nicene. Siguro makita na niya, pero tagaan lang kamo overview. Okay? Okay. Karon, namatay si Ginoong Hesus, ingon mo, gitukod kami ng church 33 AD. Lamang mi, nga naman, 30 AD ni. Nga nung 30 AD, diri siya, kani. Nga naman, si Ginoong Hesus, gitagla na ng daan, dili mahito ko ang New Testament kung walay Old Testament. Okay? So, ang Old Testament, nagtuga na daan, Daniel 7, Daniel 9:27, sa tunga-tunga, sa usa ka simana, pagapatyo ng Mesiyas. Wala lang tunga-tunga sa simana, mo man eh. Kaya natawa man siya og 4 BC, ipagani. Kalasa siya nagsugod ng mensahe, yahang edad 30. Namatay siya og 30, meaning 33 iyahang edad. Sa diha nga namatay siya. Meaning, ani siya, mauni ang end of 70 weeks. Diri ang decision making ni Simon Peter. Katutong gingon nga, ang paghubaran din sa yuta, paghubaran din sa langit, dinhi ang decision making. Unsa man ang decision making? Diba, na sa Roma 11, nga ang katong mga wala nito nga Hudiyo, duha ka klaseng Hudiyo ha, ang wala nito, wala nito, pasangin lang mininyo, dili ni ang katong mga Hudiyo nga wala nito, Hudiyo ni nga kauban sa mga apostoles. Okay? So, nakita karon nga ang mga Hudiyo, nito sila nga si Ginoong Hesus dinhigid no. Before siya nisaka sa langit, nagtukod siya og iglesia niya, or meaning iyahang isubmit dito sa iyang amahan ang iyahang church nga gitukod. Basaha ganin ang Juan 17. Nagpasalamat ako kanimo kay natapos ko na ang buhat nga akong gibuhat nga imong gi-instruct nako. Ihang gitugyan ang church. Unsay gingon ni Apostol Pablo? Gilotos niya, ginganan niya ang Church of God. Now, ang Church of God ba? Dili pangalan. Time is over. Okay, panghalan ang Church of God. Thank you. So daghang salamat. Unang magdidebate atong pakpakan. Nadunggan nato kung giunsa niya pagpabarog ang tema nga iyang gipabatudan. O malipayon siya uban sa kadasig with all the audiovisual, the
liquefied crystal display nga niya karon ano makita nato kung unsa gyud ang kasaysayan dayang iskutan sa pagmatuod niya nga ang Jerusalem Church of God Seventh Day mao gayon ang gitukod ni Kristo na simbahan. Karon kay human naman siya og pagbarok. Adi ano sa kita sa napulo ka minuto. Na cross examination. Pagutanon siya sa tanan niyang gisulti sa iyang pinangga nga magdilibati. Mr. Timekeeper, ready ka na ba? 10 minutos ang cross examination. Ug ako kamangihatag sa muhatag na ining pagpangutana ngadto sa nagpabarog gikan sa Roman Catholic Church, Mr. Paul San Pablo Alim. Okay, thank you, Mr. Moderator. Andam ka na, Madam Pellerino. Papiliero, okay. Okay, okay. Andam na ka matubag? Okay. The series of my questions in the first phase of the interpellation period is asking about the origin of the Jerusalem Church of God, Seventh-day Sanctified, Incorporated. Matod mo, ang headquarter ni Ininaa sa Pagadian, sakto to sa'yo. Mikrofon. Okay. Sakto kayo sa Pilipinas, kay ang every nation na sila kaugalingong pamalaod sa Philippines. Pero we are not talking about world headquarter. And as I told you, it's Jerusalem Church of God. Di na siya mailisan nga naman. Si Ginoong Hesus mo nang pamana niya sa iyang amahan nga si Haring David. Ingon ang balang kasulatan, ayaw ibalhin ang karaang mohon. Jerusalem Church of God, ang sentro sa kamatuoran, sumala usab sa Lucas 24:47, ang pakinulsulong ang pagpasay, magsugod dili sa Roma, sa Jerusalem. Basahan, bukhang mga mata. Thank you. So before ang second question, ikan sa Roman Catholic Church, atong hangyoon ang operator ng sound system na hinahinayan gamay para dili mo feedback, gamay lang. So, akong gipaabot sa duha ka magdidebate nga ang pangutana usa ka minuto ug ang tubag usab usa ka minuto. So, sunod nga pangutana. So imong gi-admiter nga ang headquarter sa Church of God, Jerusalem Seventh-day Sanctified sa Pagadian o narehistro kini ni atong Oktubre 23, 1991, sakto? Dili. Sakto. Walay in denial. Sa ako nag-ingon, tungod kay, ano ba yan, no? Lumakaw ka mo o walihan ninyo ang tibok na nasod on the way pa. Imagine na, 33 AD ang Roman Catholic Church. Ano sa kunabot diri? 1521. Dili pa yun mga pari ang nagdala. Political motivated. Si Ferdinand Magellan. Just Mr. imagine that. Moderator, wa ko mangutan na sa Catholic Church, ano mo ipautan na sa iya kay siya na nagpresentar. What is your objection, Mr. Alima? My objection is about she is not responding my question, Mr. Moderator. So, kindly repeat the question para reiterate, para badunggan ni this GDB. So imo nang gi-affirm na kini na rehistro ni atong 1981. Una ni. Kining girehistro ni atong 1981, company man dai ni. Unsay pangutana, Mr. Alima? So mo yun ka ba kini di ang Jerusalem Church of God Seventh-day Sanctified Incorporated kumpanya dai ni? Ma'am GDB, ang pangutana ni Mr. Alima, mauyon ka ba? Kining Jerusalem Church of God, Seventh-day
sanctified kumpanya tubag. Correct. Organization. Huwag mo yung organization, dahil siya company. Company of people. Okay? Okay. Okay. Company. Nga naman. Sige na Jesus, nag-gather sa mga apostolis. Dili day na company. Plus, ang sekub ang nagbuot na Butangag Incorporation. Dili kami. Meaning kasi nag-submit kami, pero sa may problema. Company Magilang Church, it's an organization. May problema, wala. Wala. Next question. Kining nakaila ka ba ni Andrew Dagger? Andrew Dagger. I-commission siya sa Church of God 70 atong 1931 Nakaila kaayo. to build or to establish a church in Jerusalem. Sakto? Tama. Okay. Pero madali lang. Okay, matubag ko. Ego siya nag-reorganize. Kaya nga naman, nawala man sila, gilutos man sa Roman Empire. Hinagduman nato ang mga Hudiyo po. Di dagit ni Nabucodonosor 70 years dito sa Babylonia. Walay tao ang Jerusalem. Kung kami wala dito sa panahon na i-vacuum tungod kay gilutos kami sa Roman Empire, ang Roman Papacy. Thank you. So imong gi-prepare Before mo proceed ang sulod pangutana, ato ipaklaro sa duha ka magdidebate nga pabuton sa nato nga mahuman ang pangutana adi silang tubag. O diya pabuton sa nato nga mahuman ang tubag adi sila pangutana. Proceed sa pangutana. So Objection sa muna. Okay, based on our guide, ask question based on the presentation. I would like to ask the moderator focus on what I am presenting. I am ready to answer. Ayaw siya i-escape. Sige rin sa atong hisgutan, head of the Truth Church. Duharang ako ang puntong nagihatag. counter objection, Mr. Moderator. What is your counter objection? Dili Mr. ko Manila? sa iyang presentation kay wa pa na sa topic. Ang atong topic imong pamatud-an nga ang Jerusalem Church of God 70 sanctified gitukod ni Kristo. Mao nang sa akong first question, sa akong premise, ang series sa akong questions nangutan ako about sa origin. So may affirm na siya nga si Andrew Dagger gi-commission sa Church of God 70 ni atong 1931 to build a church in Jerusalem. So mupusit ko sa akong pangutana related sa origin. Ayaw ko i-focus sa imong presentation na wala nihaom sa tema. Moderator's time, moderator's time. I-off sa ang oras. Kanang ang atong pangutana dili mo gawa sa tema. Ang presentation pwede bisakasa. So before ang objection, Miss Papiliero, kanang ang pangutana tubagon sa gipangutana. So what is your objection, Ma'am Papiliero? Okay, objection. I am clearly telling everyone, pag maghisgot ang iglesia, na i-head, na i-body, una nga po, gihatag si Ginoong Jesus. Parang dili man doon focus sa ato ang di-present. It's kanabitang standard rule. Mangutana ka muna, base sa atong di-present. So do not focus on what I am not presenting, but on what I am presenting. So I hope that is clear. Again, head si Ginoong Jesus, body ta. Dili maila ang tinuod na body kung di na kumailhan ang tinuod na head. Thank you. Before another question, ako lang i-reiterate pag-isgot ang tema na inyong gidebatehan sa duha ka pundok din. Pamatud-an sa Jerusalem Church of God 70 sanctified nga gitukod ni Kristo kining simbahana sumala sa Biblia o referensya. Sa atong pangiyang paganhi sa proposition number 1 sa unang presentor nato, pamatud-an niya nga kining Jerusalem Church of God 70 sanctified mao ang gitukod ni Kristo sumala sa Biblia o referensya. Akong ibalik ang microphone ngadto
sa pangutana o ngadto usab sa mutubag. Objection somewhere, Mr. Moderator. Basahan na po ang atong giskutan, ha? Okay. I would like to read the question and answer. Any topic can be presented as long as it is related to the position to defend the church he or she presenting. Is it not related to the topic? Ginuhiso sa atong giskutan. Bugha ang mga mata ninyo. Ayaw biyari si Ginoong Hesus. Ano man, siya man ang atuang sundan siya atong tuhan. Thank you. Counter objection, Mr. Moderator. What is your counter objection, Mr. Alima? Klaro manggod ang proposisyon Jerusalem Church of God 70 sanctified itukod ni Kristo. So ang akong bigukod ini, ang akong series of questions wa pa kumuhuman, nga akong ipaluto din ang origin para mabulgar ning iyang simbahan nga di tinukod ni Kristo. Ni-affirm naman siya nga si Andrew Dagger gikomisyon sa Church of God 70 sa Amerika. Kanang Seventh Adventist sa Amerika mao'y nag-commission kang Andrew Dagger nga to establish a church in Jerusalem. So kung sunod ka pangutana, kung si Andrew Dagger gikomisyon sa Church of God 70 sa Amerika na atong 1836, i-commission na 1931 ang pangutana kinsa may nagtukod sa Church of God 70 sa Amerika para trace up na to ang origin sa gidalan ni Andrew Dagger sa Jerusalem na Church of God na itong 1931. So ang pangutana Miss Papiliero, kung kinsay nagtukod sa Jerusalem Church of God 70 sanctified, ito ba ka? Okay. Sige. Kay dili man siya mo pangutana dito sa mga gipresent na ko. Tubago na ang pangutana. Mali mo ang mga year. Wala kay sa akong mga pagbasa. This is the history of true religion by Elder Andrew Dagger. Mga kaigsunan, dili po niyang sinula nga siya lamang. Ano man, naani mga references, ano man, nag-eskwela siya sa University of Chicago. Nag-eskwela siya theology. Dito ang tanan ng mga pagbulgar kay maka-access siya sa library sa Chicago. Objection, Mr. Moderator. Wala ko pangutana ng iyang ipangyaw-yaw. Akong pangutana ba si Andrew Dagger imo nang gi-affirm. Okay. Nagi-affirm nimo, nagi-commission sa Church of God 70 sa Amerika to establish a church in Jerusalem. Dito ba na ganina? So sundan ako kadtong nag-commission kang Andrew Dagger nga church dito sa Amerika kinsay nagtukod niadto para ma-trace up nato kung kining imong Church of God nga gikunikan mao ba ning gitukod ni Kristo o tinukod na ni sa Amerikano. Ayaw magbasahan ng libro ni mga wadyang tubag. Okay, gitubag ka Mr. na po. Moderator, ang objection i-roll out sa kay dili man sa responsive sa akong pangutana. So, moderator's time, point of order. Ang pagutana kung kinsay nagtukod. So, kinahanglan imong pamatunan sa Biblia o sa referensya. So, ito pa ka. Unsaon ako pagtubag sa imong bali na pangutana? Ingon ka, gi-commission sa Seventh-day Adventist? No, wala siya gi-commission sa Seventh-day Adventist. Kundi Objection, sa Mr. Moderator. General Conference. Objection, Mr. Moderator. Nitubag ka na ganina. Wala ba pagkutingon na wala siya gi-commission? Dahil lang. Objection, Mr. Moderator. Okay, Hello, Mr. Alima, kadali lang. Objection. No. Tawag mo na ako. Wala mo ko ni-deny. Gi-commission siya. Lagi. Pero mali ang Okay na ko. Diba? Nag-commission si Okay. Andrew Dagger sa Church of God. Hilom, sister. Mag-spito po sa nag-object. Moderator's time, one at a time. Ni-affirm na kaganina, nag-commission. Nadagamay nakasaksi. Ingon ba ya ka nga ayaw bukhang inyong mga mata? Bukha ba ilang mga mata? Nahibalo ba sila nga nito ka nga si Andrew Dagger gi-commission sa Church of God 70 sa Amerika to establish a church in Jerusalem. Sa ato pa wala pa church to establish pa. Gi-commission pa siya sa Amerika. Ang pangutana, atong na-commission sa Amerika, kinsa may nagtukod ni ato. Moderator's time. Kanang natubag na di ay. Ang karong sunod pangutana,
katong gi-establish nga Jerusalem sa Amerika, kinsa may nagtukod diato. Okay, basahin ko din ha. In the fall of 1931, it was voted at the General Conference that the church should send someone to look after the work in view of moving the world headquarters there when the conditions would present. Arrangements were made consequently for Elder Andrew N. Dagger to go and look after the work. Ang kagsunan dili sa Adventist, the General Conference of the Church of God, nga naman, dito man sila gikan sa Jerusalem. Again, naanha sila sa Amerika, tungod lagi na kilotos. So karon, ano sa manahimo nga independent nation ng Israel? Kay under colony man siya sa mga German tribes. So nakita ko, nga dili yun siya makauli pa dito. Kaya under colony man. So sa panahon nga nahimong independent nation ng Israel, diha sila ay magbalik o establish, meaning wala siya nagtukod o iglesia. Ano magtukod pa man siya iglesia? Gitukod na ganit ni Ginoong Hesus, Church of God. Church of God. 12 verses in the Bible. The Church of God maunay ispasakupan ni Apostol Pablo. Sa diha, mahuman siya malutos na miraculously converted siya. Wala man siya ningon nga Roman Catholic Church siya na-convert. Wala. Church of God. Ngalan ng Church of God, ha? Thank you. So niangkon ka na ang General Conference niadtong 1931 nagbinutuhay sila nga si Andrew Dagger ipada sa Jerusalem. Sakto? Dili. Sakto. Dili mo ka mabaka. Okay. Pero sa akin, klaro ba ang tubag? Wala siya nagtukod, ha? Wala siya nagtukod. Sa ako nang giingon, nabihag ni Nabucodonosor ang mga Hudiyo sa Babylonia 70 years. Gilotos sa unang mananap na mapintas. Pagbalik, itabangan sila. Pag-reorganize back the headquarter. Pero wala na nawala ang pagka-headquarter sa Jerusalem nga naman. Sige na, Jesus, diha na tao. Diha siya nagpakamatay. Diha siya nigigan sa iyang pagkayab. Diha po siya mabalik. May nga naman, si Pedro, si Kanang Pablo dito na lubog. Wala, sige na, Jesus, ahama siya lubog sa Roma. Kilway sa Jerusalem. Kinsa may hit nga atong tuhan, si Pedro, si Apostol Pablo, mga paigsunan, bukhunan ko itong mga mata. Okay. Next question. So, matod mo, i-persecute ang Church of God dito sa Jerusalem. Ang pangutana, kinsa man nga Church of God sa Jerusalem mag-persecute na miadtog Amerika? Hinganli kinsa? Okay. Ang mga Church of God, nga nila na bisagon sa sulpot. No, inana. Pero Objection, Church of Mr. God Moderator. Okay, dili. Ang akong pangutana, Mr. Moderator. Objection, I repeat my Mr. Lima. question. Objection, I repeat Mr. my Lima. question. Na-finish Para- na ko. para- Na-introduction na ko. Okay. Para makabalo ka ba? Kung sa kulit ako sa tinawag na iglesia, kaya huwag ito kabaluan ni. Okay? Ana ha? Nagan ba ito? Okay. Ang sagot akong gingon? Nawa na kasi una na madam. Ako i-repeat ang question. Matod nimo i-persecute ang Church of God dito sa 1st century. Okay. Ang pangutana, kinsa nga gi-persecute nga membro sa Church of God nga miadtog Amerika? Nga niadtong 1931 nag-General Conference nga si Andrew Dagger pabalikon sa Jerusalem. Tuba? Okay. Ang paghawa diha sa mga kanang katawhan sa Iglesia sa Dios, nahitabo na dito atong katubitang pilgrim na mga Puritans. Asa ko nang gingon ha, nganlan bisagon sa daghan kay mga kaigsunan, panganlan ni Puritans, Waldensians, Cathari, Albigenses. Naana dili tanan, naay mga references ana, pero they disown that name kay gitawag ilahan ni Capardo, ilahan ni Cabias, inaana ba ng pagsagaran, pero ang amo ang name Church of God gitawag lang mga Puritans. So again, ang Puritans kay nga naman ang Amerika mo'y
bitang proclamation sa freedom of religion. Imagine na ha, sa ba na wala na yung freedom sa unang panahon. Kaya nag-proclaim mo ng freedom of religion. Sa diha nga nag-proclaim ng Objection, freedom of Mr. religion, Moderator. For not responding my question, Mr. Moderator. nag-respond ako, Puritans. Mr. Moderator, No, ako pag-utana. ako lang siyang isuportahan para makasabot ang mga katawan. Unsay Objection, sa balahan Mr. ng mga Moderator. Ang ako pag-utana, wa, yun niya ito baga. Moderator's time. Ang pag-utana na ako ba, matod mo, Time sa cross-examination. awa na. Wa na. Time is up. Okay. So, thank you David. sa duha ka mga pagpilibati. So, ang tanang pangutana, gitubak, o ang tanang tubak, ipaminaw sa nagutana. Ang sunod, mauna ang barog sa Roman Catholic Church. 15 minutos nga iyang ipabarog ang tema nga pabatudan nga ang Roman Catholic Church, one holy Catholic and Apostolic Roman Church, mao ang matuod nga simbahan nagitukod ni Kristo sumala sa Biblia o referensya. At i-welcome ang magdidebate sa Roman Catholic Church, Mr. Paul San Pablo Alibu. Daghang salamat, Mr. Moderator, o daghang salamat, Ma'am Genevieve, sa imong napakyas na 15 minutos na pagpabarog. Sa lagda pa sa katarungan, ang iyang mga rason gitawag fallacy of imaginary conclusion. Nag-conclude siya na ang Jerusalem Church of God, 70 sanctified, nga narehistro sa pagadian ni Adtong Oktubre 23, 1981, tinukod ni Kristo. Mao na iyang giingon. Mao nang wa siya mo-focus sa subject matter. Ang iyang presentation murag manok na hinangkan. Nawa nagsalimuang asa mangitlog. Gisayangan nimo ang imong 15 minutos na kahigayunan sa pagpadayag sa imong naglagubo nga pagbati. Kay dugay ra ka nang hakit nako kapintuig na. Wa gyud ka nako pangsina. Pero sa imong giingon sa Facebook nga basta Jerusalem Church of God na ang maghakit sa mga CFD, di gyud sila manokol. Mao nang pasaylo ako nga naaghat ko nga suklan ta ka aron mabulgar nga kining imong gibarugan nga simbahan. Gikomisyon si Andrew Dagger sa General Conference ni atong 1931 to build a church in Jerusalem. Sa ato pa 1931 pa dahil na gikomisyon. Mo nang gipangutan ako ikaw, kay niingon man ka na gipersecute. Gipersecute ang Jerusalem Church of God, 70 certified, nga narehistro sa pagadian. Wala. Matod sa kasaysayan, kay maisa man basta ang libro sa kasaysayan, kinsa ang gipersecute. Dili tamang yaw-yaw din sumala lang sa atong paragraph. Ibase nato na sa kaligunan. O sa may kayon din sa pahina 138, the principal reason, Madam, bukha imong mata, bahalag mura nagkandi nga di mamilok, bukha inyong mga mata. The principal reason why the Roman state tried to crush the church was a political one. For such a government cannot permit the Catholic Church to exist. And Nero was the first emperor to persecute the Christians. Kinsa giloto sa Roman government? Ang Catholic Church. Dili ang Seventh-day Adventist Church of God Jerusalem Sanctified nga narehistro ni atong 1981. Pagkalayo ba sa iyang tinubagan?
murag kalayo sa sidlakan o sa kasadpan, murag yun mag-abot. Manang di yun niya tubagon akong pangutana, kinsa may nagtukod ni atong maong simbahan na nagkomisyon kang Andrew Dager na atong 1931 to build a church. Wa yun siya katubag. Kaya iya fallacy of imaginary conclusion. Mura siyang nag-imagine ang iyang simbahan mo na tinuod na why dokumento na nagpamatuod. Ngayon siya gi-persecute ko no. Imutang nato nga tinuod ang iyang claim. Mo nang gipangutanan ako siya, kinsa nga dito sa Jerusalem na membro sa Church of God na miadtog Amerika. Kaya ang iyang huna-huna rebelled to re-establishment. Sa ato pa, tuan na sila dito. Niyan tulad Amerika, ay gipersecute, mabalik na po Jerusalem. Pero wag yun siya katubag nga na ay re-establishment. Wag niya tubaga nga katong Church of God Seventh Day nga nag-commission kang Andrew Dager na itong 1931 to build a church in Jerusalem. Tinukod to mga Amerikano. Dili di ay tinukod ni Kristo na Ginoo. Sister, nagmata pa ka, sister? Ang nagtukod, sister, ang mahibalo ka, salamat na nitambong ka nga debate. Ug ayaw in town, sister, pagahia ang imong kasing-kasing. Kinahanglan dili ka mamilok sa kabatuoran. Dito sa pagka-1931, dito nagsugod ang pag-start sa Church of God Seventh Day. Nga kining atin sa pagkatian, sumala sa inyong rehistro, Oktubre 23, 1971, with SIC number 0001011534, sa Amerika ni asawa ni sister pagadian wala kini mahiuyon sa roadmap sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Wa man tay supak na ang simbahan nag-start sa Jerusalem ang origin. Kaming mga Katoliko nituo na dito sa Jerusalem ang origin. Apan ang pangutana asa man gilugway. Sumala sa balaang kasulatan Buhat Kapitulo 23, versikulo 11 mo kini ang atong mabasa. Mingon ang Ginoo sa iyang apostol kasi San Pablo, ingon nga nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem. Kinahanglan nga moadto ka sa Roma. Asa di ay? From Jerusalem to Rome. Dili kay from Jerusalem to America back to Jerusalem. Mura naghinangka nga wa nagsalimuhan nga wa kaitlog bisag asa upadong. Sumala sa Biblia na ay klarong roadmap ang simbahan from Jerusalem to Rome. Mabito ng sunod sa Acts of the Apostles sa may sunod ang letter to the Romans. Ang pangutana kinsa man ang recipient sa letter to the Romans. Then sa New International Version sa Protestante mo kinagatong mabasa. Romans, the writer of this letter was the Apostle Paul. Written in the early spring of AD 57. Madam Paminaw, para makasabot ka. The original recipient of this letter, Paul, originally sent the letter to the Roman Church. Ang pangutana, kanang letter to the Romans. Kinsa dahil isulatan ni Apostol Pablo? Madam Genevieve, ang Roman Church.
Meaning, sa first century, establisado na usab ang Roman Church from Jerusalem to Rome. Karon kung mauni silang gitukod ni Kristo sa Jerusalem, niadto ba mo sa Roma? Naabay kalig-unang pangkasaysayan na nagpamatod na miadto mo sa Roma. Unsa may giingon sa kasaysayan, world history. Basahan na to sa pahina 112. Not long until the death of Augustus, the headquarters of the church founded by Christ were established at Rome. Asa day, sister? Sister? Balik ko na ako, ha? The headquarters of the church founded by Christ were established at Rome. Matod sa kasaysayan. O kay maestra man sa tipid, nagtuo ko, kadi yun ni Supakira. Kung sabi kayon din sa 30 year nga libro, sa ang ating daigdig at kasaysayan, pagsulong at pag-ugnay. Kung sabi kayon din madam, paminaw madam, ang simbahang Katoliko ay isa sa mga sangay ng Kristyanismo. Ang relihiyong itinatag ni Jesucristo noong unang siglo. Karon ka maestra man ka. Mukod na kain sa eskwelahan o imong ipakulog imong kaldero sa dipet. The Philippine, a unique mission, historian, Sonia Saide, and Politicans. Gregorio Saide. Ang sa may gayon sa atong libro, sa libro sa mapanggiitang historyano sa Pilipinas, ang igamit ko sa kini sa makolehiyo sa dipet. The greatest legacy of Spain to the Filipino people is Christianity, especially the Roman Catholic religion. This religion was Christian in origin, being founded by Jesus Christ in Palestine. Ang pangutan na siya sa Geneve, isa nagtukod. Ligog-ligog siya, hindi siya minaw. Bukhayin taon imong dalunggan. The World Almanac and the Book of Facts. Kung sumigayon sa pahina 704. Mato din mo kini ang atong mabasa. Roman Catholic, founded by Jesus. Kinsa nagtukod? Si Jesus. Grolier Universal Encyclopedia, Volume 5, page 106. Catholic term applied to the divine society founded by Jesus Christ and endowed by the outpouring of the Holy Ghost on the day of Pentecost. Most specifically, the name denotes the body of the faithful in communion with the Bishop of Rome, hence often called the Roman Catholic. So kini nga mga libro nga atong gidika dinhi, the Book of Religion. Di Katolikong writer hini ha. Pwede naman check up niyo niya. Naway Katolikong nagsulat dinhi. Roman Catholic Church. The Roman Catholic Church is the original and is still the largest Christian church. Original. Tapos, manggaan ta niyang piki, mahagit mag-debate. So, 2 minutes remaining time. Muna, madam, nga I'm sorry nga kanang imong simbahan inuko na sa Amerika. Mura mong dami account ba? Nagamit na mo ng Church of God. Mura sa Facebook pa na dami account. Itago nilang ilang kaugalingon sa pangalan. Ang imong simbahan, madam, itago nimo sa pangalan
aron mulutaw na tinukod mo ni Kristo. Apan niining kahaponon, mabaliman ang buko sa kawayan, di man niya dawakon ang nagbuntaog natong ebidensya. Apan magpabilin ang kamaturan ng simbahang Katoliko tinukod ni Kristo. Bisan padili kabudawat madam. Nagpabilin ang kamaturan na kining atong simbahan na gibarugan tinukod ni Kristo sumala sa ebidensya. Kung bisan pa hugot ang imong pagtuo sa Church of God, Seventh-day Jerusalem Sanctified Incorporated, di yun na makapahimo sa imong simbahan na tinuon. Nagpabilin yun ang imong simbahan na dili tinuon, tinukod o pa-Amerikano na nagdami akawon sa Amerika o sa Jerusalem na magtukod o Church of God o ipalakat ang istorya ng simbahan na wagtang. Ang simbahan wala mawagtang madam. Kaya ang Ginoo nga nagtukod niini dili tao nga makakon. Unsa may giingon sa Ginoo? Mateo 28:20, upanan ko kamo sa kanunay sa tanan nga mga adlaw hangtod nga matapos ang kalibutan. Unya na wagtang kay niadtong Amerika pagkadakong sinampanggong na kung tinuod kini ang Ginoo na pamatud-an day pakakon nga naman kay wa siya kapabarog sa iyang mapanumpa ng simbahan-hanaw. Mo nang kanang imong argumento supa ka na sa pagkamatilon-ano ni Kristo imong giakusahan ang atong Ginoo nga nakakaos sa iyang simbahan na wagtang. Time is up. Palakpakan na itong Ginoo. So pagpaka nato ang presentor. Ya, pagpaka nato pag-usap. Share niyo ang atong live. Na maisugod ug mausganon kayo kada pabarog. Ang Roman Catholic Church tinukod ni Kristo. Basig patinga mo sa ilang panagsabot, igo naman ko nga may witness o nag-moderate sa walay pagdapig, kaya ka mo usap, nagdepende sa inyong mga kasing-kasing kung kinsa kanila ang insakto. So kitang tanan padalanginan nung sa Ginoo niini. Kasi patinga mo nga ang ilang kada balong nila affirmative sila poros. So mao niya ang ilang ipalagsabutan. Kibali ang una o ikaduhang tema, ilarang gi-correct, i-fuse pa nila. So mao ni ang ilang ikasabutan sa duha sa mga magdidebate. So karon human naman og pabarog ang Roman Catholic Church, muanhin na usap kita sa 10 minutos na cross-examination. Bali-balihong pangutana ang Roman Catholic Church kung gatong gisulti niya tinuod ba to. Benchmark siya. Ug ang mangutana niini Candel, mao ang Charlie Bertadaso, Jerusalem Church of God Seventh-day Sanctified nga mao si Miss Jirbe Papiliero. Atong i-welcome siya para sa 10 minutos na cross-examination. Shout out, Okay, Eugene sige. Gambo. Bro, may hapon bro. So, daghan salamat no sa imong pag-present, Mr. Alima. Unang pangutana. Ang haadto minimba nga sama sa kanding ng itlog kulog, dili binurong nga lang tugi or binurong? Kana siya nga pagka-istorya Basta kampan. masumbingay. Dili ikaw ang Yaw. isgutan na ha. Nga sa argumento kinahanglan nga ikaw bito nag-una-una nga bukhangin yung mga mata. Which is So, ako na. used by Jesus Christ. Ang imong giingon nga bukhangin yung mga mata, wa pud ko kadrogo gitok to ni Kristo. Wala. Wala. Dahil si Kristo nga ang inyong mga mata bukha perme. So masahe pod ko na kung diha ka basa tablahan ta. Basta next year lang. Ikaw na ko sa tiba ng pautana. Pautana ko sa ang imong pautana sayang manggod na naluoy ko sa imong presentation ng pangutana mga na miss ni mong point dapat
direct to point kaya itong minuto magod gamera kayo. So diretso na tigo kung sa boxing pa na budigahan. No, Pax. Budigahan ko basa ko knock-out ko dire. Objection, moderator. Daghan na siya gusto yun. Jokers. Oh, ang minute ko na ako tinubag. So, moderator's time, i-off sa ang oras. Jocelyn nila sa Rio. Kanang panahon sa pangutana, Jocelyn. ang mutubag mamili. Sabi na ako nga, ang babae, sa usap ng mga Ang microphone ni hinay. Ang mangutana, Ipasok. maminausap. So, hook nga one at a time, Pwede niyo. Nga po. sa gitagang atag sa kabinuto, ato kining i-follow para hapsay ang pangutana o tubag. So, what is your objection, Nagyagan sa kamaturan, Miss bro. Jennifer? Kinahanglan siyang Nagyagan sa kamaturan. kanang badlungon sa iyang mga personal attack. Sa yun ka, tulog ang kaldero. Inana din si Ginoong Jesus Roy. Dili maayo nga panigingnan alang sa magbabalik. Kung unsa ka makahoy, gikan na sa tuang kasing-kasing. Mailah kung kinsa ka sa imuhang disulti sa baba ay gikan na sa kasing-kasing. Ad hominem is not allowed during the debate. Lodimar ko ta. Kung sa iyang gibuhat, Yan, siya. daghan siya ginagamit. Ni-affirm pa ang katauhan, ikulog ang kaldero, mga kaigsunan, na walay persecution na mahitabo panamo. Unya. Objection sa moderator. Si Kristo sister, iyagay na mga bitin ka mo. Makaliwat ka mo sa alas. Wag ito mo yun na siya sa imo. Wag mo sundod ni Kristo. Namigamit o mga harsh kayo nga words. Ang ako, Nagkisa siya? isip pagpahinumdum na mo ba as gifted teacher, ang gifted teacher yung libro nag-ingon na ang simbahang katoliko tinukod ni Kristo. So ang imo ng supakon, usa man itawag nato sa taong supakiro, babae man sa supakira, nagsulti na tinuod na as teacher ayaw supak-supakan ng libro sa dipit. Moderator's time. Objection and counter objection. So, granted. Ibalik ta mo sa inyong ikasabutan. Panahon sa presentation, di sa kabulupan o kulanting, walay mubalda. Ani Lerbag, may nga po. Mao nang ako, si moderator, tingtuban ko sa inyong Erne ikasabutan. Rosel, may nga po na bro. So din ang objection o counter objection sa close examination. So, nga mabalik mo, na bisag sa iyong istorya, walay makialam panahon sa presentation. So, niya na ta sa close examination. So, next question. Okay, si Ginoong Jesus nag-ingon, pinaagi sa imong mga pulong pagkamatawungon ka o pinaagi sa imong pulong paghawkman ka sa siwat. Okay, let's proceed to the next question. Okay. Natukod ang Roman Catholic Church sa Jerusalem. Roma or Jerusalem? Kung naminaw pa ka, madam, hindi na ba talaga? Objection, moderator. Yes, magpila ka sa duha. Sige. Magpila ka sa duha. Moderator. Okay, objection, moderator. 1 minute. Simple na kayo ang pangutana. It's either asa sila tukod sa Roma or sa Jerusalem. Bakit? Mutubag na to. Kung naminaw Moderator's time, please talk one at a time. Nangutana si Miss David, May. Assume na siya. pero wa pa niya mahuman ang 1 minute. So di sa musapaw hanto daw, di mahuman ang iyang 1 minute. Hope Okay, sige. nga ang 1 minute sa inyong rolling, atong ipatuman o ako, igo lang nagpatuman sa inyong gikasabutan nga duha. So, kung ang iyang pangutana premise pa di ay, so paminaw na to. Ang premise kung pangutana, kung asaan ni ang premise o ang pangutana. Next question, ibalik na ako sa iyo. Okay, next na pangutana. Wala? Kato akong pangutana gihapon. Asa gitukod yun niya? Gitukod ha? Tima na ako, Mr. Arima, gitukod. Asa gitukod? Jerusalem or Roma? O, tubag na ka. Ikaw sa bago ba na ha? Di, mag-iing ng tahaganina, Madam Genevieve Paminaw,
Kung naminaw ka pa sa akong presentasyon, di na rin nagpagutana. Klaro ba kung ingon nimo? Dili matuis ang kamatuoran na dito gitukod sa Jerusalem. Apaan? Gilugway sa Roma, gibasahan pa kag bersikulo, buhat 23:11, wa pa mo man, ay sa mati ko, ang kinamit ko kan keeper ka mo. Pupindot ko human ako. Ingon na nagpamatuod sa Jerusalem, muadto sa Roma. O gibasahan ta ka sa kasaysayan nga kanang leader to the Romans ang recipient ng Roman Church. O according to the world history, the headquarters of the church founded by Christ were established at Rome. Dili na sa Amerika, metog Jerusalem. So dito gitukod sa Jerusalem, apang gilugway sa Roma, kay sumala pa sa Roma 1:6-8, kamo mga taga-Roma, gibangga ko kamo. Time of answering is over. Next question. Okay. Pasabot ang tubag gitukod sa Jerusalem. A question. Siguro? Ako rin siya gusto. Dili ka magkikita. Patay ko. Ay, dapat siguro? Okay. Chang time. Okay. Gitudluan si Apostol Pablo na kung unsay iyang ipamatuod sa Jerusalem, mauusab ang iyahang ipamatuod kung maadto na siya Roma. Pangutana, unsay gipamatuod niya sa diha nga nagwali siya sa Jerusalem? Roman Catholic Church? Sa diha siya sa Jerusalem ha? Roman Catholic Church or Church of God? Ang akong pangutana ha, o unsa iyang ipamatuod while naa siya diri sa Jerusalem, take note ha, kung unsa imong ipamatuod samtang naa ka diha sa Jerusalem, mao usab imong ipamatuod kung ngadto ka sa Roma. Mabalhin di ay tubag. Ano? Roma 16:16. Moderator. Nagtubag lang ko. Itubag. Nasa man ka? 1 minute. Minute. Pangumusta Time ay of kamo. answering. Sa balaan nga halok. Ingon nga ang tanang iglesia ni Kristo, nangumusta kaninyo. Dayon sa 16:23 sa Latin, Universa Ecclesia man na. Universa Ecclesia, meaning Catholic Church. So, dili po din nato nga Church of God, Iglesia ni Cristo, pabor sa Iglesia ni. Ayaw pa gamit-gamit sa sala ng dami account, Church of God, Iglesia ni Cristo, Iglesia ni Hesus Kristo. Ang sa bato, kanang tanan sister, retirado na sa Iglesia gitugod ni Kristo. Nga sa ulahi, gioyon na nimo, according sa admitted facts, nga ang One Holy Catholic Apostolic Church, ang Roman Catholic Church, ang Catholic Church is one and the same. Time of answering is over. Moderator's time. Samtang i-off sa ang time. Samtang nagsulti, gawa pa mabot sa time, wala kasay musapaw. Kay kanang mga mananapaw, wala na iluna sa gingharian sa langit. So, next question. Mas dulyo may ngapon. Okay. Ang Iglesia ni Cristo ba mao ang gitukod ni Ginoong Hesus? Sa ito pa kung may Iglesia ni Cristo, nag-usap-usap dahil sa Ginoong Hesus, Church of God yung ipangbiguan. Ang kagtumanggudan ni siya, Mr. Paul ha, kanang kadoon ta ka. Kanang Iglesia ni Cristo diha nga nangamusta. Maunang ginikanan sa pagkabahay-bahay. Maunang Nicene Christianity. Ganong man lang si Apostol Pablo no. Tapos sa kumugikan, adunay mga lupo nga mabangis. Madili nila pa sa iluan ang panon. Nicene Christianity. Maunang nagtago. Unsa tigingon? Kana sila nag-alagad sa ilang kaugalingang tiyan. Mautong nagpa-Iglesia ni Cristo, pero false Christianity di ay. Next question. Oh, so then, 1 Tesalonica 2:14. Gipagluan lang ka na ko kay baka kasaidan na. Sumpay di na ha. Pagbasa ganita, isumpay na ko. Time of questioning is up. It's over. Next question. Okay, next question. Isa.
Okay, basahan. Counter objection, counter, Mr. Moderator. Wa man na siya mangutan na nag-lecture mahinoon eh. Okay, kailangan kalikyon. Sa 15 minutes allotment nga dito sa magpabuhakay na naibong naglagubo o di na mapugngan na pagbati. Niyata sa 10 minutes cross interpellation, ang tanang proceedings din pangutan na nagtubag. So, pangutan na in town. So, moderator side, mangutana na ang tig pangutana. Okay. Nasayad ba kami, Sir Alima, o sa gisulti sa unod sa Amerika 4:16? Ay, 2:14. I'm sorry. Unod sa Amerika 2:14. Unang Tesalonica 2:14. So akong basahon ng imong bersikulo o ako na ipasabot nimo. Ha? Unang Tesalonica 2:14. Tubag ni bro. Tubag ni sa iyang giingong. Ang akong Mga gipakita. igsuon nahitabo sa So, dunia. time for answering. Proceed. Muna ang tubag. Kining giingon din sa unang Tesalonica 2:14, mga igsuon nahitabo kaninyo sama usab sa hitabo sa simbahan sa Hudiya. So referado na simbahan sa Hudiya ba? Ang simbahan sa Hudiya gilutos sa mga Hudiyo. Ang apostol mga retirada, mga apostol batinunan, gilotos ang simbahan sa Dios dito sa Hudiya sa ilang report isig katagilungsod nga Hudiyo. So, mura pa man sa topic ng Church of Batinor dito ko di Cristo nga Jerusalem Sanctified na rehistro sa SEC sa pagkadian ni atong Oktubre 23, 1981 pagpapana ng imong proposisyon. Sayang ng imong pangutana sa ako. Next question. Ako'y basa. Kay kang mo, mga igsoon, nahimong mga maawaton sa mga iglesia sa Diyos sa Hudiya, dili sa Roma. Okay? Okay, sige. Bukha ang mata. Bukon gan. Hudiya ha, ang itawa. Ang haman si Nagwali, Thessalonica. Next question. Meaning, Roma. Okay. Mr. Moderator, kung saan Next question. Nagsaysay o nangutanan eh. Nangutanan lagi. Kailangan siya. Ay, isa. Kailangan mong ibaluan ba? Mr. Moderator. Ito ba? Hindi na o. Mr. Moderator, na mangutanan siya. Mangutanan siya. Dalikin ng iyaw-iyaw naman ng asa mo ka naabot sa Hudiya. So, moderator's time. Sa pagadian na itong topic. Sa panahon sa pamahayag, magsigig pamahayag. Sa panahon sa pangutana, kung na ay premise, before ang question, ipaday ang premise, question, nga rin muhulot kung sa kapinuto. So, nag-guided si Mr. Alima o si Miss Genevieve ni maong guidelines. Next question. Sundalo ni Cristo, mga Rosalyn, Ano sir naabot sa Pilipinas ang Roman Catholic Church? Historically, 1517, sayop tong imong giingon ng ang ano sa Pilipinas, mga pari ang dala sa Kristiyanismo. Di sa kaya atong barko ni Magellan ba, nagisuportahan sa hari sa Espanya, kay Portuguese mo to si Magellan. Dahil siya plano expedition tibok kalibutan. O man suportahin sa Portugal, ni ato siya, nihangyo siya sa king sa Espanya. Dayon, ang simbahan, gisugod ba sa Ginoo, 28, 19, sa Mateo Kapanlakaw sa Cebu Kalibutan, diningon si Padre Pedro Badirama, higayon na ni, nga matuman ang giingon sa Ginoo, nga ang maayong balita mo kailap sa Cebu Kalibutan, kay naanay barko nga mutadlas dito sa lain mga nason. So sakto to. So may sayop pa to. Ang sayop ang kanang pagadian 1981. Kaya nga naman, sa main taon ni abot tong mga taga Jerusalem sa Pilipinas nga ang Jerusalem, okay. Kapas. Sunod ko pa madam. Okay, so kung ang Jerusalem Church of God naabot rig 19 Journey tapat. na rehistro of 1981. Ganong dili man 33 AD dayon na rehistro kay. Gi-criticize man ninyo, di ba? Ano 1521 raman mo naabot rin? Alangan maglangoy.
Anong sumental ka? Nag-istorya magkakasaysayan. Wa pa ba yung aeroplano sa unang helicopter o barko? Kanto ba kay naanay kahimangan nga si transportation na makaabot nung anong kamo na din itiwan ko mo na abot kaya na may aeroplano. Alangaw yun mo ang mga tinungan sa una pang kauno ng iho di kaabot ito sa laing bayon. Kamita po ng atong common sense. So kanang imong pagutan na madam, lagi ka sa Jerusalem pagadian, October 23. Wala naman na kalimtan na naman imong topic na October 6 na ito nga. Napamukyo minute no? Jerusalem Church of God, kumpanya Mandayene, Incorporated, ang iyang rehistro sa SEC 0001-01534, na registered October 23, 1981. So mo na, ipamutahan na yung tao, kaya mo man ang debate ha, di ka kalanding, may pa si Majila, nakalanding pa sa Limasawa, ang ibang argumento di ko kalanding sa sarap mo abot. Okay, now, okay. Kung ang Roman Empire nga kanang bitong mao ang mananap nga mapintas kinsa man ang church na nag-persecute sa Roman Catholic Church. Dili ang church ang nag-persecute. Ang church ang i-persecute sa Roman Empire. Wrong number ang imo. Nibawaan. Okay. Well, history. Ibasa na ko. Mananggiin ng takibeta paminaw, madam ha. Wag yun day ka maminaw. Kung saya akong giingon, the government cannot permit a religion like Roman Catholic Church to exist, and Nero was the first emperor succeeding sa mga 10 emperors dahil lang i-persecute ang Christianity. Ang nag-persecute ang government, ang i-persecute ang simbahang Katoliko. Kaya wakuhan mo ato, kaya narehistro mo sa pagadian, October 21 pa man, so dili mo kadtong i-persecute ang simbahang Katoliko. Matod sa history. So akong i-encourage na ka, pag humanin yung debateha, adto sa inyong library, magtuon ng history. Okay, sige, next. Time of interrogation is up. So, kamo na ang mag-decide.